napay ilang i-construct diha. As of now, kanila sa mga hagdanan. Happy birthday! 26 points, see? So meaning daog, see? What's up, madlang people? Nata karon sa ato na pin. Salamat sa pag-ugot. You're welcome. Di pa ko kabalo mo ugot pero kay siya man. Despite sa tanan nga kuan pagpadako nako, di ba? Thank you guys tanan sa akong pagpadako. Ako ba pinakataas so grabe ang imong kuan sa ako. Di pa dako magiguni mo. Kay taas man. More kuan, more blessings and of course akong auntie. Happy Mother's Day. Thank you. Happy birthday to me. I'm sure happy kayo mo sa tanan nga mga lain-lain nga mga grasya. Then wish na ako sa birthday girl nga good health lang for me and safety sa mga biyahe-biyahe. Thank you. Na mag-enjoy pa mo. Labi na sa akong mama, amot lang. Kuhan sa ko ha, nalang kayo kuhan gamay ha. Ayaw pa rin ka na kayo pabiyahe-biyahe ha. Kung gusto nyo mag-uban-uban sa mga lakaw, mga kasi maglakaw ta in the future, no? Okay, ako na may magkuhan na, ako na may magbangka na. So kung gusto nyo makabalo sa mga lakaw, so doon na may tabo sa among YouTube channel ha. So subscribe sa to. Subscribe to Master Pogi. Ayan. Nasa din sa pinakataas na part na si Superman dito. Pinakataas ni nga part sa ang Hard Rock Lux Spring Resort. Nagang kayo ng mga cottages. Gwapo ang tanig na tayo drone shot pero wala. Napay ilang i-construct diha. As of now, kanila sa mga hagdanan dito sa Ubos Dool na dito ang katong slide nga isa. So ako lang ning gianihan ni mga mix. Tara, dito ta dito suban.
adults. Piling na ako, dito ko masalom. Ato pangutanon si Monique. Monique, hello Monique. Hi guys! Ano sa inyong giani dani? Ay, nani mi dali kay birthday sa aktuaan sa Umpita. Danda yung Mother's Day na celebrate me. First time ni mo dani? First time na ako pero worth it kayo ang kalayo sa akong pagbiyahe. Oh, amazing! Wala- Guys, ano na mo diri guys? Wala ka bayre sa kuan ha? Wala ka bayre sa resort sa Hard Rock. Oh, wala. Happy ang everyone, mga bata, mga kwan, pati mga tiguwa, happy kay Asti. Sir, sa ngalan gani sir? Pangalan? Lord, Sir Lord. First time ni mo dani no? First time pa na ko din eh. So, unsa imong maingon? Pagsara gid din nga kaliguan jud kay bugno kay panahon. May gid din nga lugar. Layo man. Balag layo basta kay ma-satisfied ang imong kuan. Nagsulit-sulit ta, nakita ninyo ang mga surroundings kung unsa nice ba ni or kuan ato pangutanon si Uncle Willie. Uncle Willie. Nicest. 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 Luag ra, luag. Really good. Ang tao kay Bobby one. Gwapo dani kung kuan kana mga kasyon siguro mingaw siguro ni. Sa kana mga presyo sa mga cottage dani, presyo sa entrance sa may maingon. Barato ra. Kuan lang kay kuan Kasi barato ang entrance. Oh, barato ra. Oh, compare sa uban. Kung nasa uban nga, uban tag 100 man. Pero- 50. Pero gikan sa highway, Layo lang. layo lang kung mo sakyanan magbaklay gyud. Abal-abal. 3 kilometers gikan sa highway. So liko lang mo pag makalabay na mo diha sa Baliwagan. Gikan sa Baliwagan Elementary School, liko mo right and then makita na ninyo mga signages nga Hard Rock. So mas nice dahil ang cottage din kay kuan man. Dili na kayo langawon or lamokon. So naka-net, ha? Way mga iro. Wala kayo mga mananap na mga kuan. Oh, nanay na sa iro-iro. Na may nag-iniro og salomon sa na magyapon na be. Pasensya na mo kung nag-tsunami sa inyong lugar. Tungod na sa akong angkol ha. Pasensyahin na. Ah, sige. Na. Elephant man ka, oh. Isa lang. Tara. Okay, nata na rin karon contest karon na rin sa may Hard Rock Lock Spring Resort. Ang atong mga scorers. Mga divers contestants. Contestant number 1, are you ready? Okay, ready? 5, 6, 7, 8, 9, 14 ang iyang points. 14. Kitsa nga na to? Linen? Linen. Second contestant! Ilan? Si JR ang 15. Third contestant! Women's edition. Kauban ako mga judge dito, mga judge. Ladies! First contestant. Si Jared, 10 points. Ano mo kabog na score ha? Next contestant. Oh, 17 si Isa. Next contestant.
competition din eh. Wala na naka-round 2 kay manguli na sila. Ang Habagat Family! Congratulations sa winner sa lalaki nga si Joar! And sa mga babae nga si Sophie!